Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon na ining ubos ninyo nga lagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, ang atong pizza karon, pizza sa bulan sa Mayo, tuig 2018. Okay? Laing pagselebrar, no? Sa adlaw sa Ginoo. Mao na nga moingon gihapon ko. Maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan, no? Diha sa internet nagmonitor, no? Nagtan-aw o gusab sa radio. Kini gihapon ang ubos ninyong galagad sa mong tulumanon, no? Mao gihapon makig-uban kayo, hinaot nga inyo gihapong ubanan. Makauban gihapon nato dinhi sa technical side si kasamang Dani Luod ug usab si kasamang Tax Ilumba. Okay. Ang atong hisgutan karon mahitungod ni siya sa kinibang authority o otoridad. Kay sa atong panahon karon ato gyung nabantayan ang kapakyas nato sa paghatag og bili aning gitudlo sa Biblia mahitungod sa otoridad o authority. Ang kapakyas nato sa pagpuyo niini, no? Niining gipadayag sa Biblia mahitungod aning butangan, no? Authority. Mao ni ang hinungdan kung ngano nga kitang mga Kristohanon nabahin-bahin pag-ayo o watak-watak sa pananampalataya, bahin-bahin sa pagtuo. Unya parihas raman tag gibasihan kung maghisgot og basahon, no? Kita nga mga Kristohanon parihas ra tag basihan kung maghisgot og basahon, no? Batayan Biblia. Pero managlahi ang atong interpretasyon, baruganan mahitungod sa Biblia, no? Ug unya ato mangguning nabalansi og maayo tugod ni kay wa nato mapuy o naalinggatan baka nato o nasipyat lang siguro, pero para nako pamaagi ra pod ni siya wa gyud. Kining mabahin-bahin gyud ta kay sa ako nang gibalik-balik sa pag-ingon ang responsable gyud nga nabahin-bahin ta, of course, ang pagkamao nga ang iyang gusto nga dili matuman ang plano sa Dios, ang kagustuhan sa Dios. Di ba? Pag-anhi sa atong Ginoong Jesucristo, mga pulong nga iyang giluwatan, particularmente diha sa Juan 17:11, Juan 17:21-22, Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Usa, particular kayo ang Ginoo ni anang pagkausa. Mao na nga sa pagtukod niya og katilingban o iglesia o simbahan, wa gyud siya mag-ingon nga tukuron ko ang akong mga iglesia. Ang iyang giingon nga ni Pedro, tukuron ko ang akong iglesia o simbahan, no? Usa ra gyud, singular, akong, dili akong mga iglesia nga magtudlo og lain-lain og magtudlo og lain-laing mga leader o pangulo, no? Sa iyang iglesia nga gitukod, giklaro man gyud niya para nga dili unta ta mabahin-bahin. Subayon lang gyud unta nato kung sa gitudlo sa Biblia. Unya kini ra bang gadala sa tinuod pasanginlan ra ba gyud nga mao kunoy na nasimang. O kini bang simbahang Katoliko? Maoy na pasanginlan nga maoy na nabulag o nasimang sa kamatuoran mao na nga biyaan. Maoy mapasanginlan niya, di man na ikatingala pod kay ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang panahon mao punoy nahitabo niya. Pasanginlan nga gaguba kuno sa balaod, galapas kuno sa balaod, di ba? Galapas kuno sa adlong igpapahulay, di ba? Ang iya kunong gitudlo na supak, no, katong mga Hudiyo sa una, pasanginlan magyud siyang nagtudlo og panagbahin-bahin. Siya may pasanginlan.
O gunya, mga tinahod nga tigpaminaw ato ning hinahinayon, no? Pag say-say giunsa ni paghiusa ni Kristo nga nag-ingon ko nga wala ni siya masunod, mao nang nagkabahin-bahin ta, no? Iyang giklaro nga sa iglesia nga iyang gitukod, no? Kung wala na siya, dili na makita ang iyang personal nga pagmando, nagpili na siya daan o kinsay himuon niyang mangulo kung wala siya diri sa kalibutan. No? O kana siya mao sa usa sa 12 ka mga apostol, no? Makita nato o kinsay iyang gipili, no? Kanang gitugyanan niya sa iyang gahom sa pagmando diha sa panon. Ako naman ang gibalik-balik pero akong klarohon og maayo karon, no? Atong diretsog tumbukon. Sa 12 ka mga apostol, ang iyang yung gipili nga mahimong representative niya, anang gitawag na to sa termino nga vicar, o representative, wa may lain si Pedro man. Si Pedro, klaro kayo. Now, nganong makaingon ta na, ato sang balik lang taon kanang gisulat ni San Juan sa Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 7. No, Juan, Kapitulo 3, versikulo 7. Unsay giingon ni Juan diha, no? Gihisgutan diha niya nga si Kristo ang balaan, no? Tawgon og balaan, natural, balaan yun, no? Si Jesus Christ. Then giingon diha nga nagkupot sa Yahweh sa balay ni David. No? Pinadayag 3:7. Kanang Yahweh diha mao na ang simbolo sa pagka-leader, no? Simbolo sa pagmando, no? Gahawid og Yahweh. Mao na si Kristo. Gitawag siya balaan. Ang iyang katungdanan balaan. Mao na si Kristo gahawid sa Yahweh. O sumala sa Hebrehanon 1:1 hangtod sa 3. Timan-an nato nga ang Dios nakigistorya pinagi sa mga propeta, no? Sa karaan. Apan sa kaulahi ay mga adlaw ang Dios nakigistorya pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. Kanang gitawag na to last messenger of God, the Father. Kay ang katapusang ipadala sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak si Jesus Christ. Mao na nga kinahanglan sa kaulahi ay mga adlaw kini ba sa Kristyanismo kinahanglan makapokus ta sa tanan kung maghisgot og pagmando mo sentro gyud ta sa pagmando ni Jesus Christ. Unya timan-an nato nga si Jesus Christ ang gipadala sa Amahan, dili man pud siya magdugay diri sa kalibutan. So magpili gyud siya tawo nga kung wala siya dunay mahimong simbolo sa panaghiusa kanang magpili gyud leader. Kay kung wala agoy leader, biyaan lang ta ni Kristo din human iyang misyon sa pagmando niya siyang iglesia, sa pagsugod niya, kung biyaan ta niya nga walay mangulo, way magmando, ang panon latagaw, meaning magkabuwag sa, kay wa may leader. Namutuo ka mo nga biyaan ta ni Jesus Christ diri sa kalibutan, mo balik sa dito sa Amahan, then wa siya piliong leader nga simbolo sa pagmando, mutuo ka mo ana kana manggaling atong mayor kung madto sa laing lugar, iya manggaling i-authorize kanang iyang vice nga samtang wala siya ang vice, ang representative na dayon, no? ang sunod, nga anaas gahom mo ay magmando, di ba? Si Jesus Christ, klaro man kayo, diha pagyud sa paglitok niya ngadto ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, no? O simbahan. Bisan gani ang ganghaan sa impierno, dili makabuntog ni ini. Sa to palig-o ng iglesia, dili mabuntog. O gunya sa 19, no? Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa kingharian sa langit, sa plural pa yun, mga Yahweh. No? Mga Yahweh, sa to pa, daghang gahom. Gahom mo na ni Kristo. Authority. Iyang gitugyan, gilugway nga to ni Pedro. Timan-an biya na to, nga katong gingharian ni David sa una, nga siya mao ang hari, dahil doon na po'y musunod ka mga hari kung wala siya. Doon na nga ito'y nakasunod siya, iyang katungdanan nga kato si King Hezekiah.
nga si King Hezekiah doon na po siya silbing right hand o kanang prime minister nga gisimboluhan og Yahweh gihapon gahom sa pagmando na mabasa sa Isaias kapitulo 22. No, Isaias kapitulo 22 tudling 20 hangtod sa 23. Nga niadto sa kingherian ni David nga ag nagmando si King Hezekiah na doon na to'y prime minister nga gitugyanan og authority sa pagmando nga kanang pwede na tawgon og prime minister. Si Prime Minister Shebna. Gitugyanan si Yahweh sa balay ni David unya ang Yahweh ra bang gilitok dito singular Yahweh. Dili parehas kang Pedro nga diri sa New Covenant ang gitugyan niya mga Yahweh, keys of the kingdom. Di ba? Si Prime Minister Shebna usaman ka dautan nga pagkapangulo o pagka-leader, giilisan siya. Mo gali ni proof na to, mo gali ni usa sa ebidensya na tong bersikulo sa Biblia nga ang mga gipili sa Dios nga mahimong leader sa iyang gingherian diri sa yuta dili na garanti nga dili musimang personal, na dili makasala, dili mahimong daotan. No, kay nahinumdum mo ko sa debate atong gisgutan nato ang Santo Papa nga dunay nagsaway sa atong Santo Papa kay dunay mga Santo Papang buluyagon. Tinuod man na, di man na ikatingala. Kay bisan panahon pagali sa daang kasabutan ang gingherian sa Dios diri sa yuta gipadumala niyag mga tao unya kining mga tao di man magparehas og batasan. Di ba? Si David gani, ang Dios mo'y gapili niya nga mahimong hari. Si Piat gani, kasa gani, nakasagali murder og panapaw katong naibog siya sa sundao. Asawa sa iyang sundao, iyang gipaonas gubat ang iyang sundao para maangkon niya ang asawa. Di ba? Kisa may nagpili ni David di ba Diyos? Unya, katong sa panahon ni King Hezekiah ba to, dayon doon na to'y nahimong gitugyanan sa Yahweh, simbolo sa pagmando, pagka-leader. Si Prime Minister Shebna, giilisan siya ni Eliakim. Giingnan siya diha sa Isaias 22, 20 hangtod 23. Okay. Shebna, kuhaon ko diha kanimo ang authority, ang Yahweh. O igatugyan na ni ngadto ni Eliakim o Eliakim. Siya na po'y magmango. Kung wala diha ang hari. Di ba? Second in command to the king, kana mang prime minister, kanang tugyanan si Yahweh. Tanawa, si Shebna diha. Si Shebna diha, gihukasan sa iyang gahom sa pagka-prime minister o gitugyan na ang Yahweh o authority ngadto ni Eliakim. Unya, kanang hinatagan si Yahweh, tawgon og sa man diha, pangulo o amahan. Di ba? Tanawon ninyo sa King James Version, bisan sa ubang hubad. Kanang tinugyanan si Yahweh, tawgon og father o amahan. Mauna, basahan ninyo, Isaias 22, 20 hangtod sa 23. Ang tinugyanan si Yahweh, tawgon og amahan. Ito papangu, leader. Mauna, diha na. Unya, timan-an biya nato nga ang gingherian ni Kristo, ang iglesia nga iyang gitukod, mao biya ni ang restoration sa gingherian ni David nga napukan. Di ba? Nga, kung si David na himong hari, diri sa New Covenant Kingdom of God, mao na ning Kingdom of Jesus Christ, nga mawang simbahan o iglesia. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Unya, si Kristo mao'y king. Dili ng mga king diha nga lain-lain diha nga nasdapitan. Dili, no? Si Jesus Christ mao ang king. Unya ang iyang prime minister kung gitugyanan si Yahweh kinsa man sa 12 ka apostol, di ba si Peter? Si Peter. So kanang katungdanan ni Pedro as a prime minister tinugyanan si Yahweh, importante kaayo na sa doktrina sa panaghiusa. Nga kana nga office, kana nga katungdanan kinahanglan atong tahuron. Second in command to the king. Basahan ko ng history sa King Herian ni David nga ang prime minister ang tinugyanan si Yahweh mao na second in command to the king. Di ba mga tinahod nga tigpaminaw? Unya, sa King Herian ni Kristo, ang fulfillment sa Jewish religion, ang King Herian man ni Kristo, di ba? Ang fulfillment. Kinsa man ang gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa King Herian.
Simbolo sa pagmando sa 12 ka apostol. Di man ha, si Kristong gahawid na kay siya may panguhog yun. Kinsa may yang gitugyanan. Gihimong leader kung wa siya diri. Giklaro man, Mateo 16:19, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Nganong gisingle out man si Peter. Kini that proves nga sayop nang gitudlo sa uban nato mga igsuon nga tupong ra kuno ang katungdanan sa mga apostoles. Tupong ra kuno o kanang gitudlo pod sa atong mga igsuon nga nahimulag nga nasa Orthodox nga tanang kuno mga obispo parehas ra gibug-aton og authority. Tupong. Dili mao katupong baruganan ni Ramil Parba sa debate sa Cebu nga iyang gipabarog nga ang mga apostoles parehas ra katungdanan walay labaw. Pero mahibulong ta nga iyang gipabarog ng ang mga apostoles kuno way labaw nila sa katungdanan, pero nganong naa sila executive minister. Di ba? Ito pa mas labaw sa ubang mga minister. Executive minister. Bitaw, diha po sila na inconsistent. Di ba? So mauna nga sa 12 ka apostol kay si Pedro may gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, automatic masabot na to nga si Pedro may gipili ni Kristo, gipili sa Dios nga mahimong second in command to the king. Parehas anang mayor nga na iyang vice, second in command man na. Sa mayor kan ang vice. Og moadto po kas gobernador, ang yang second in command diha, mao ang yang vice gov. Kung wala diha ang gobernador, automatic ang vice may mo take over. Di ba? Si Kristo pa di kahibaluan na nga biyaan ta niya nga moadto siya sa langit, then wa siya piliong daan kinsay mangulo kung wala siya. Di ba? Si Kristo pa di kahibaluan na nga kita manggali diri sa atong panggobyerno sa tao na magitay piliong presidente. Simbolo sa panaghiusa kay kung usa ka nasod daghag presidente dili usa way ayo na bahin-bahin kay wala may simbolo sa panaghiusa. Kung mutuo ka sa usa ka presidente then magsilos putong uban ang anong siya ra may tuhuan nga parehas may presidente kay parehas gumi katungdanan dili na pwede. Si Kristo pa di kahibaluan na biyaan ta niya way pilion yang leader diri nga kung wala siya diri ang iyang presence, personal presence diri sa yuta. So mao na nga mao ni importante kayong pagtilunan ni Kristo sa panaghiusa diri sa Biblia. Si Pedro mao iyang gibilan sa mga yawi sa gingharian sa langit. So kanang katungdanan ni Pedro importante na. Sa pagtulunan hitungod sa panaghiusa o kinsa may nagtudlo ra ana sa tanang simbahan karon. Relihiyon nga nagtuos Biblia. Unsa mang relihiyon na ang nagtudlo nga kanang katungdanan ni Pedro importante. Importante sa pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Parehas ra na atong mga pulong das Biblia ang giingon nga ang bato nga gisalikway sa kadaghanan nahimo hinoong importanteng bato. Kinsa may gitumbok anang bersikulo di ba si Jesus Christ? Ang bato, ang rock, anong nahimo man siyang labing importante kay siya good mo last messenger of God the Father. Sumala sa Hebrehanon 1:1-2. So dapat ang himuon yun natong sentro sa atong pagtuo si Jesus Christ. Unya si Jesus Christ kay nagpili mapog iyang sumusunod kung wala siya dito na punta. Pag anhin ni Jesus Christ, o kinahanglan mo makigiusa ta niya. O niya, kay pag saka niya sa langit, naman siya gipili nga tao nga diha na punta makigiusa, nga gitawag raba po niya bato. Sa ito pa, parehas niya bato. Diba? Kinsa, sa 12 ka mga apostol, kinsa gitawag niya sa Aramaico og kipa, sa toparak. Iba si Pedro, si Simon, gitawag niya Pedro, kipa sa Aramaic, nga bato. Ganing tuis-tuison ra ba ning pagkabato ni Pedro kung modagan dito sa hubad si Griego nga Petros Petra. Nga ang rason ra ba nga gilahi na diha gi Petros dili ra ba kay gipaubos si Pedro diha. Ang rason ra ba nganong gi Petros kay during that time ang Greek na sila pag-genderize, i-gender ba? Kana ba nga kay si Pedro god lalaki man alang-alang Petra nimo. Although si Kristo rak dako
mahimong og mayong kag bato ditsuon nimog Petra. Pero during that time ang Greek naa na sila genderize nga Petros. Mo na ang gahubad, intention sa gahubad nga gipetros sa Grego dili ingon nga gitabunan o kana bang nga si Pedro wala gyud gihimong leader ni Jesus Christ. Dili na mao ang interpretation tungod lang sa gender. Pero sa Aramaic dili biya Petros. Wa biya ay difference, wa biya kilainan ang gigamit ni Kristo nga pulong kipa ra biya. Giingnan siya, ikaw mao si kipa, sa ibabaw ni ining kipa, mao biya na pagkalitok dili biya Petros Petra. So sa translation sa Greek, mao na diha matuis kay duha ka pulong ang gigamit lahi-lahi Petros Petra. Pero sa meaning mao ra na kung sabton. Di ba? Diha nila gituis, no? Parang mulikay gyud sa pagka-leader ni Pedro. Kompetensyaan ang katungdanan ni Pedro. No. Mao na kung kompetensyaan nato ng katungdanan ni Pedro, mao nang nagkabahin-bahin taron ang atong relihiyon diri sa yuta, diri sa kalibutan. Lain-lain man tag himuong leader. Si Felix Manalo man ug kanang iyang mga follower kanang sumusunod, mga executive ministers. At po ka dito sa Davao, lahi po ilang gihimong leader dito. Si Apollo Kibuloy. Dili na kay ang gipili ni Kristo, klaro kay si Pedro, labi na gyud tong katong pagkayab na gyud, paingon na gyud mo kayab si Jesus Christ sa langit, giklaro na gyud niya ni Pedro diya sa Juan 21:15 hangtod 17. Pedro, ati man na ang akong mga nating karnero. Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Sama na kanang katulong nga pagsugo ni Kristo nga to kang Pedro, katawhan na paano ni Kristo iyang gipadumala ni Pedro. Kaya nga naman, kanang tulog diya, kanang mga natibot, pasabot dili, pahamtong sa pagtuo, mga bata pa sa pagtuo. Then, kanang mga karnero diya, giduha na paglitok ni Kristo, kay duha manggod ka klase ang mga hamtong sa pagtuo sa iyang panon, ministerial o non-ministerial. Di ba? Kanang ministerial, katong gipang ordinahan sa to pa, mga leader diya sa iyang iglesia, siyang simbahan. Dayon kita, kung mga apil manggaling ko sa hamtong, dili ko ministerial kay wa man ko ordinahe, di ba? So, mao na kanang tulo ka klaseng karnero ni Kristo, iyang gipadumala ngadto ni Pedro. Timani sa 12 ka apostoles, si Pedro mo iyang gipadumala. Nga ati manon. Kay kanang ministerial diha nga karnero, ang iyang gipasabot ni Kristo ana nga dumalahon ni Pedro, mao man ang kauban niya mga leader sa iglesia sama sa ubang mga apostoles. Di ba? So, mao na nga ang katungdanan ni Pedro tukbang ana sa atong Supreme Court mo ng Chief Justice. Siya may gituganan sa mga yawi sa ginghirian sa langit. O mao na. Unya, mingunta nga, kung nasakto ka anak Veritas, kay naaman po'y, kung wa ko malimot, kato si Herbert Armstrong, founder anang Worldwide Church of God, mutuo siya anang pagtulunan sa Katoliko nga, sa 12 ka apostol, si Peter may labaw sa katungdanan, primacy of St. Peter. No? Tuo siya anak. Karon, pagkabakante, kaya mingon sila nga, si Pedro Veritas, way labot na yung mga Santo Papa, dili man na mao. Kaya ang katungdanan kung mabakante, doon na may mapuli. Di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw ka na, manggaling katungdanan sa atong presidente, mabakante, pulihan kayo na to. Di ba? Biblia pa, di kahibaluan na. Di ba? Kana manggaling katungdanan sa executive minister sa Iglesia ni Cristo, ni Felix Manalo, pagkabakante sa katungdanan, kanang labaw nila, nga mao si Felix Manalo, gipulihan din ni Iranyo Malalo, yang anak. Then, pagkamatay po, ni Iranyo Malalo, no? Peace be upon them, no? Ipulihan po sa anak nga si Eduardo. So, kung ang katungdanan mabakante, doon na yung mapuli. Unya, ang katungdanan ni Pedro is si Prime Minister, tinugyanan si Yahweh. Kinsa may nakapuli, wa may laing listihan, kanaramang listahan sa mga Santo Papa. Wa laing listahan. So dapat aron dili ta mabahin-bahin, mag-usa ra gyud ta, no? Kinahanglan at mo pa ilalom ta sa pagmanduan ng katungdanan ni Pedro nga gisalo sa mga Santo Papa karon. Kay kung sundo na to na, di gyud ta mabahin-bahin. Mao na nga katong
teksto sa Biblia nga ang bato nga ilang gisalikoy nahimo hinoong labing importante mao man to si Jesus Christ. Unya si Jesus Christ kinsa man po iyang gihimong bato? Dili sa yuta kung tuwa siya sa langit, si Pedro biya tanawa ra gud sa Juan 1:42 sa 12 ka apostol kinsa may gitawag og kipa sa Aramaico o bato? Si Pedro. So dapat kanang katungdanan ni Pedro diha ta magpailalom. Na lahi man ron gikumpintiyaan man nato. No? Gikumpintian siyaan man nato. Mga igsoon daghan pa kung dapat ipaliwanag, no? Kay daghan kay mga objection ani, mga paingon pas mga pagtulunan, maingon pa nga akong tinuod ng Katoliko Veritas nganong mga pagtulunan niya sayop man lagi huna-huna ra na ninyo. Paminawa sa ang Katoliko unsaon na niya pagtubag, no? Kaya nga itong una-una, fallible, di ba? Mga tao na biya, ako, nabiktima ko na sa una. Parehas mabug ko ninyo sa una. Hapit ko may Iglesia ni Cristo. Kanang kang Felix Manalo. Hapit mo ko Worldwide Church of God. Kanang kang Herbert Armstrong. So, mo na nga, paminawa sa ninyong Katoliko ay sa mo og diretsog sayop ang Katoliko, di pa ninyo mapaminaw ang iyang mga tubag. No? Kaya ako sa pagkahibalon na kustubag, kaingon man ko, sakto raman di ay. So muna ang mga tinahod nga tigpaminaw, no? Sa sunod Domingo na lang puta mo padayon o kung madayon ang among friendly discussion o debate, no, sa akong higalang sakop sa piniling nasod si Brother Douglas, no, atangi po ninyo karong alauna ang among inamigo nga debate, no, ni Brother Douglas sa piniling nasod mga alauna, no, sa hapon, no, sa sangka sa katarungan. Dahil ay sad ninyo si Piata ang tulumanon sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders karong gabi alas 8, no? Alas 8 taman alas 9. So wala man ko igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong ngalagan sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Ang detergent mo ba dumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation.